Gamit ito natin yung piltira ka diri ang gatik hindi ato ang kinabuhi ang napangutana. Gwapa ko. Oh, ang kuyab ko. Oh, Tumi. Taga Davao. Tiguang. Mga 70. Dato. Pobre. Tama-tama lang. Kasulun mi. Oh, bongga. Tama-tama lang. Simple lang. Isa sa akong mga amiga, ginabetrayed ko. Kaubra ko dati. Gigamit na ko niya. Naturally, ang ako ang friends na niya. Nya karon nag-uban-uban sila. Ginadaotan ko nila. Ang paligid ko. So kana kong friends dati na friends na niya, itong isa na nagatubang dapon ako karon, plastic siya. Ako ang mga friends karon, ginabetrayed ko. Ang bago na ko ng mga friends, group of friends karon. Motras ko nila. Pero ako yung dati jud. Dito sila kuan. Dito sila matrasan. Kaila ko nimo. Kaila ko nimo. Ang gamitay. Char.